Magamit na ang 11 solar power plants sa Bohol. Gihimo ang switch-on ceremony sa 1.2 billion peso solar power project kaganihang buntag sa Barangay San Vicente sa lungsod sa Dagohoy. Suplayan sa solar power plant ang kapin sa 15,000 ka mga panimay sa isla. Mitambong sa seremonyas ang mga local officials pinangulohan ni Governor Aris Aumentado. Lakip sa misaksi ang mga opisyal gikan sa Department of Energy, Construction Company ug sa National Grid Corporation of the Philippines. Nagsalig ang probinsya sa Bohol sa kuryente gikan sa probinsya. Nang hinaut ang provincial government nga pinaagi sa mong proyekto, makadali sila og dugang mga magpapatigayon ang buo-puhunan aron mulambo pa ang probinsya. Marks a significant step towards achieving energy self-sufficiency in the province as the provincial administration continually strives to ensure secure supply of power for Bohol's households, businesses, and industries.